Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Makita kini sa Mateo Kapitulo 27, versikulo 45 hangtod sa 46. Mayong hapon sa tanan no. Ayo. Okay, kaning pulunga diri kita murag maka-feel o Biyernes Santo kay kibiyaan ta. So, ang maong mga pulong mabasa sa Old Testament sa Salmo 22:1, nagibasa ni Jesus sa iyang hunahuna samtang nagbitay siya sa krus dito sa Kalbaryo. Usa kini kalawom nga pagpadayag sa tumong kasubo o kagool nga gibati ni Jesus dihang giangkon niya. Unsa man ang giangkon? Giako niya ang sala sa mga katawhan nga maoy nakapahimulag kaniya sa iyang amahan ni anang orasa. No? Anang orasa imbis na kuano gibiyaan siya, nahimulag siya sa iyang amahan. Mao kini ang gikahadlukan ni Jesus samtang gaampo siya sa hardin sa Getsemani atong wala pa siya dakpa nga diin mingon siya, amahan ko, kaning tunwa, amahan ko, kung mahimo, kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Apan, ang imong pagbuot mo ay matuman. Makita nato ni sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 39. Naguol gayud si Jesus. Ang physical na pag-antos, syempre, dili sayon. Apan, kanang mahimulag ka sa Dios maoy dili matupngan nga kasakit. Sa atong kahimtang nahimulag gayud kita sa Dios ug ang atong padulngan kay balo man ta kung asa ta padulngan kung nahimulag ta sa Ginoo mao ang impyerno. Apan ang bugtong anak sa Dios mianghi sa kalibutan, nagpakatawo ug nahimong tinuod gayud nga tawo sama kanato ug walay sala. Ug karong adlaw ang kasumaran nga giangkon ni Jesus ang sala sa katawhan ug iyang giangkon ang silot sa kamatayon ug tungod kay siya man ang miangkon sa sala sa katawhan, ang iyang amahan mibiya kaniya ni anang taknaa. Pagka gool gid ani no, pagka mo gid ni ang kuan gid ni Jesus bitaw nga diri gid nga mayon mura gid ang Biyernes Santo. Buol gid ang gibati ni Ginoong Hesus. Yan ang taknaa usab sa nag-uylap sa kasakit diha sa iyang pagbitay sa krus sa Kalbaryo, sumala sa akong gingon dili palang dugay, iyang nasinati ang mas labaw pang kangilngig. Unsa man na ngilngig kaysa lawas ng kasakit, unsa man na. Nasayod ang bugtong anak sa Dios kung unsa kanang isaliko sa langit ng amahan, mao kini ang pinakangilngig nga wala nay makatupong ni makalabaw. Kay once, kay balugid ang bugtong anak nga once mahimulag ta sa Ginoo, impyerno, unsa kangilngig kana. Oo, gipili ni Jesus magantos tungod sa iyang pag-angkon sa atong mga sala aron dili kita mahimulag sa Dios hangtod sa hangtod. Gipili niya na anang taknaa biyaan siya sa amahan. Sumala sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 21, wala siya'y sala, apan gipakasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahingo sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Dili nato naangay ibaliwala. Ang buot ipasabot niya na nga sa dihang mialang kita sa Ginoong Jesucristo adunay pakigbaylo o barter ang nahitabo. Gikuha ni Jesus ang atong mga sala o gihimo kitang matarong atubangan sa iyang amahan. Ang atong sala gilansang nasa krus sa Kalbaryo. Ang pagkamatarong ni Jesus iyang gihatag kanato sa higayon nga kita mituo og midawat kaniya ingon nga atong bugtong Ginoo og bugtong manluluwas mao kanang panahona nga kita natawo na pag-usab. Nakadungog naman tingali ta kanang word nga barter. Kung unsay anaa kanimo or unsay anaa nako barter ta baylo ta. So, pareha nga kantidad mao kana ang gitawag nga barter. Apan ang nahitabo nakigbarter ang Ginoo diri kanato ang iyang pagkamatarong
gibarter sa atong mga sala. Mao nang di ba good perting lipayan nato ug dili gayud magtugnan ang atong pagpasalamat sa Dios sa iyang gibuhat kanato diha sa krus sa Kalbaryo. Imbes kita ang musinggit, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Si Jesus man hinuon nga walay sala, siya naman hinuon ang misinggit niini. Si Jesus naman hinuon ang misinggit og para kanato. So mga igsuon ako, kanunay ginatong hinumduman nga dili lang kay every Biyernes Santo lang nato makuanan nga kung unsa ang gisakripisyo ni Jesus Christ. Kanunay natong hinumduman nga gi-save na ta sa Ginoo. Amen. Amen nga po sa tanan. Ay karong nga pulo gilito kay Jesus samtang nagpitay sa krus sa Kalbaryo nga giingon. Natapos na. Makita sa Juan 19 versikulo 30. Unsa di ang natapos? Aron upat ka mga hilisgutanan. Una, natapos na ni Jesus ang pagbayad sa utang ato sa amahan. Kining utang nga dili utang ni Jesus kung dili utang sa katawan ato sa Dios nga amahan. Unsang utanga? Ang tumagmaw ang sala. Sa wala pa si Jesus arestuha sa mga sundalong Romanhon, nagampo siya ngadto sa amahan. Ngay mayaon siya natapos na niya ang trabaho nga gihatag sa amahan ngadto kaniya. Anyang trabaho mao ang papangita o pagluwas sa nawala o nasalaag. Pagpasiguli sa makasasalang katawan ngadto sa Dios. Ay kaduhang nga natapos na mao ang panagna sa daang tugon. Adunay tulo ka gatos nga panagna may tungod kang Hesus. Gikan sa binhi nga mudugmog sa ulo sa halas ngadto sa pag-anto sa sulugogon. Sa ministeryo ni Hesus o kamatayo ni Hesus, kining tanan natuman na diya sa krus sa Kalbaryo. Ay katulo natapos mao ang pag-antos sa may aguman ni Hesus. Sumala sa atong kadunggan, klaro kaayo ang pisikal nga pag-antos ni Hesus ilabi na sa adlaw Biyernes. Mga pagpakaulaw, tamparos, sagpa, latigo, kagutom, kauhaw, kasakit sa samat, ilalong sa nagigiting kainit sa adlaw nga nagpitay siya sa krus. Niningyog tuwa, natapos na. Ang ikaw pa tatapos na mo ang gahom ni Satanas o gahom sa sala. Klaro ang giingon sa Dios diya sa Colosas 2 versikulo 13 payon sa 15 nga lignon. Gipasaylo na ta sa Dios sa tanan tang mga sala pinagi sa iyang kamatayon sa krus. Gibuntog ni Kristo ang espirituhanong pangulo o autoridad. Mo ni giingon sa Mateo 28 versikulo 18. Medyo si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit o sa yuta. Aron makahimo kamo sa pagkinabuhi sumala sa kabubon sa Ginoo, natapos na ni Jesus ang bayad sa atong sala. Natapos na oratuman na ni Jesus ang panagna sa daang tugon may tungod kaniya kang siya mao ang Mesiyas. Natapos na ni Jesus ang pag-antos sa iyang naguman. Natapos na ni Jesus ang gahom sa sala, nabuntog na niya si Satanas. Amen.